Sa panahon nga si Herodes nga maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias, na Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygon nga kinabuhi at ubangan sa Dios og nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila anak nga dili naman makapanganak si Isabel kay siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at ubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya, nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog og nahadlok siya, apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok sa Zacarias. Ginungog sa Dios ang imong pag-ampo ug imong asawa nga si Isabel moanak og lalaki. Nganli siya Juan. Ini katawo niya, magmaya ka og malipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at ubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino og isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tawo sa Israel dadon niya ibalik ngadto sa Ginoo ang ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo ug makabaton siyang espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya ang mga amahan ug mga anak na magkauli, ang mga masupilon na iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag-ilangan ang tinuod ang imong giingon kanako. Tigulang na ako og tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog katubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti og pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayod ng hustong panahon. Ug tungod kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hantud sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Niining higayuna, naghulat ang mga tao kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paghula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakakita siyang pananawon sulod sa templo. Og tungod kay dili man siya makalitok bisan usa ka pulong, bisinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila nga wala madugay, nagmapdos ang iyang asawa nga si Isabel ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, karon bitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha, gikuha niya ang naghatag kanakong kaulawan at ubangan sa mga tawo. Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya sa ato ang mga higala diya sa Camellia Homes na ato ang kauban every 4:30 in the morning. Sugod atong una adlaw sa Misa Aguinaldo hantod sa 24 sa Disyembre. O akong pagtimbaya usab sa ato ang mga Mars MC doctors, nurses, at staff, and tanan ng mga nagtrabaho diha. Padayon sa inyong mainiton nga pagsuporta o pagtambong sa to ang 9 days novena as part of our preparation sa to ang pagpangandam sa pagkatao sa atong manunubos. O labi na sa ato ang mga pasyente, mga watcher, o sa tanang mga naa sa Mars MC nga wala in tawo higayon nga makasimba tungod sa ilahang mga balatian, tungod sa ilahang mga sitwasyon na puno sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mga igsoon ko ni Kristo, akong pagtimbaya usab sa ato ang mga avid listener from Mercury Drug, Katadman Branch, sa ato ang mga higala usab diha sa San Mateo Rizal nga mainiton kayo nga nagpadala sa ilahang mainitong suporta kanako o sa
samot na sa ilahang ato ang higala diya na si Ate Laila Del Mundo og sa ilahang mga kauban diha sa San Jose di Ampid Parish. O ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala diya sa Kainta, samot na nila Sabado Kahan din family. O as what I said, salamat kayo sa ato ang mga higala usab nga naminaw kanunay bisan pa man usahay nga magisudlag sabot sa Bisaya. O welcome back again Nanay Tita Barrera and family. Hope you enjoy your Christmas vacation diri sa Pilipinas. Mga igsoon ko na ni Kristo, naala kita sa ikaupat ka adlaw sa ato ang pagpangandam sa ato ang Misa Novena. Siguro makaingon kita nga imposible mao kini ang atong kasagaran nga reaksyon sa mga butang nga dili nato katuuhan. Imposible nga mausab ang usa ka tawo. Imposible nga mamaayo ka sa usa ka sakit. Imposible nga maangkon nato ang atong mga pangandoy sa kinabuhi. Daghang mga imposible na ginasulti nato sa ato ang kinabuhi. Kini nagpahinumdum ka nato mga igsuon na ang nakoy usa ka higala bitaw nga usa ka masakiton nga nagsakit siya pag-ayon niya tong miaging bulan. Ingon ang doktor kaniya, imposible na nga mamaayo ka sa imong kahimtang. Gawas kong magpa-kidney transplant ka. Dugang pa, miingon ang doktor, imposible na nga makaabot ka og 50. O kabalong mga igsoon, kini akong higala, 49 anyos na. Bisan pa sa medical nga pagsusi og resulta sa laboratorio, nagpakita nga dili maremedyohan ang iyang kidney. Nagpasabot na ang Dios adunay lahi nga plano sa panan-aw sa doktor ug posible na kaning gitawag natong imposible nga alang sa usa ka tawo nga adunay dako nga pagtuo. Sibot pasabot na kumaigsoon ni Kristo na ang atong ebanghelyo karon nagpakita kanato nga walay imposible sa Ginoo. Nahibalo kita niini apan atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Gituuan ba gyud nato na kining tinuod nga kana bitaw nakaagi na ba kita og milagro nga gikan sa Dios? Sa atong ebanghelyo karon si Zacarias bisan pa nga nailhan siya isip usa ka matinud-anon nga nag-alagad sa Dios, isip usa ka pari, nakasinati og pagduwa-duha sa dihang giingnan siya ni Anghel Gabriel na ang iyang asawa na si Isabel magbuntis og magsabak og nganlan niya og Juan. Wala lang siya mintuo nga tungod kay sa pananaw sa tao o sa iyang kasinatian, dili na mahitabo ang usa ka babaye nga lapas na sa gitawag nato og menopausal period nga mahimong magbapdos o mabuntis. Pero ang Dios labaw pa sa ato ang gilauman og panabot. Kaya ang iyang buhat dili nato masabtan ug mao kini ang ginatawag nato nga milagro. Usa di bot pasabot sa milagro mga igsoon. Ang milagro kini usa sa mga butang nga nitabo nga dili nato matag-an kung giunsa kini pagbuhat sa Ginoo. Kanito natagingon nga pagtuo og milagro. Alang sa mga dili magtutuo, kining milagro imposible. Pero alang sa mga magtutuo, kini kay milagro. Ang akong higala, sama sa akong gigon kanina, bisan sa iyang grabing sakit, midasig, miingon ang doktor kanya, miingon siya sa doktor na, Dok, basin mauna pa ka mamatay. No? Kaysa kanako nga buot, kung buot yun sa Ginoo, kung gusto sa Ginoo nga mabuhi ko 180, mahimo niya kini. Kini usa kada kong pagsalig ug pagkumpiyansa sa Ginoo.
Maigsoon ko dahil ni Kristo, usa man natong mga pagtulunan sa atong ebanghelyo karon. Una, ang gitawag nato og pag-ampo taliwala sa mga pagsulay. Usahay, kita dali ra mangita og solusyon sa atong mga problema o kalisdanan. Pero ang tinuod, ang mga pagsulay mauunta ang panahon na kinahanglan kita mag-ampo og samot sa Ginoo. Imbis na magluod ta sa Ginoo kay murag wala man gipaminaw ang atong mga prayer intention ng pag-ampo the more na kita muhatag og panahon sa kahilom og pag-ampo. Kay diha sa kahilom, diha nato nga maaminaw ug mas masabtan nato ang mensahe sa gipadala sa Ginoo. Diha nato masabtan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Nakapait manggod nato kung broken-hearted ta, magpa-sounds din tag busog kayo. Kung daghan tag mga problema, mag-inom-inom na dayon. Kay dili nato gusto bation, dili nato gusto namnamon ang kasakit, ang kapait sa kinabuhi. Gusto nato tabunan ang tinuod na pagbati. Mutuo ba mo sa panultihon nga take the pain to stop you? Kung namatyan ka, hilak. Kung gibulagan ka, kung nalagot ka sa imong ex, kasuko na dili makadamay sa uban. The moment manggod na i-embrace nato and i-acknowledge nato ang maong pagbati, makadugang kini sa ato ang gitawag nato og healing process. So, mao na ang mga igsoon ko ni Kristo na hinaot paunta sa ato ang pagpadayon sa ato ang kasinatian sa mga imposible na mga nahitabo sa ato ang kinabuhi. Dili natutugutan na usahay mabugnaw ang ato ang magtuo. Usahay pod na ay mga panghitabo sa ato ang kinabuhi na murag ng muingon ang Ginoo nga no. Yes, kabalo na usahay ta nga ang Ginoo kabalo gyud siya mo say no pod sa ato ang mga tumuog tinguha. Kay ngano man, mag-no siya tungod kay nakita niya nga dili kini para nato. Nakita niya nga dili ni siya fit o dili ni siya makapabalaan nato. Ang pag-no sa Ginoo mao ang iyang pagprotekta kanato sa mga dili maayong padulngan sa ato ang mga tumuog tinguha. Ug usahay pod ang pagtubag sa Ginoo sa atong mga prayer intention, i-delay pod niya. Dili pod niya dayon diha dayon ihatag ato ang mga gipangayo ngadto kaniya. Na bitawng pag-delay sa ato ang mga kwan, sa ato ang mga gipangayo kaniya, kung kini pod andam kitang muhulat natay pagpasensya sa ato ang mga pag-ampo, then kini uban sa tong sakripisyo ug pag-antos, then ma-harvest na nato ni siya, dili biya lami biya kayong pamati ay gana bitawng after all the pains and sufferings and sacrifices na imuhang hayaguman ug andam ka nga maghulat, then kini ihatag na sa saktong takna og panahon, enjoy yung kag-ayo ni maigsuon. Mao na nga dili gyud nato ingon nga dali-dalion pod ang ato pag kung unsa ato mga gusto ato alang madawat dayon. Sama ni Isabel og ni Zacarias, for how many years nila gipangayo ang anak pero wala damha at their old age na nila madawat ang ilahang at old age na nila gi-grant sa Ginoo ang ilahang prayer intention na hatagan sila anak. Wala na nila gi-expect. Mao na gyud nga naay po yung mga pag-ampo nato nga ana bitong ingon ta nga mabungol na ang Ginoo sa to ang mga pagpangayo. Mayon siya gihatag na lang gyud niya. Kay antod nga kita pod mismo ma-purify pod da sa to ang mga intention. Mintras pod nga nangayo tiniini hinahinay pod nga gilinis ang ato ang mga ulterior motives sa maong mga pangandoy nato sa kinabuhi. So
Makaton kita ni Elizabeth o ni Zacarias mga igsoon ni Kristo nga ang atong mga pag-ampo pwede tumagon sa Ginoo nga oo, ihatag niya sa insaktong panahon. Pwede po na tumagon na sa Ginoo nga dili, kay dili niya makatabang nato, or po pwede po mo ingon ang Ginoo nga tika muna, i-delay sa niya paghatag ka nato because God has a greater plan for us. Naaday mas tindot nga plano ang Ginoo bandog nga dili sa niya ihatag diha dayon ato ang mga gusto o mga gipangandoy sa kinabuhi. Busa dili man nato ni God maaninaw kung unsa ang tubag sa Ginoo kung dili ta muhatag og igong panahon sa pag-ampo, pag-discern o paghatag og kahilom para mas madunggan nato o mas maaninaw nato kung unsa ang response sa Ginoo sa atong mga prayer intention. Oo, dili, or unya ra. Mao na ang tulo ka tubag sa Ginoo kanato ug kita mangayo kaniya. Ug ginaot pa unta. Kung unsa man ang tubag sa Ginoo, kasing-kasing nato nga kini pagadawaton ug dili ta mobiya kaniya ug kita makanunayon nga muhugot mas pahugdan pa nato ang atong pagtuo ug atong pagsalig ngadto kaniya sama ni Elizabeth ug ni Zacarias. Mga igsoon, dinhi ako kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios ang gayud nga pamation, pamalandungan ug panangkalimutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya og timpo sa tingbunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaut pa unta na kining tanan natong nadungog gipamalandungan makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan na maoy magdala ka nato sa tong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na maoy gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ug manaw sab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria atong gitawag og misa misnon ug sa birhen sa kuta. Ang Dios pagapanalangin unta kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat and blessed day to all of us.